Abi man ako sa damguro ni pero pastilan na tinuod man. Here's my first time to drive a racing car. Yay! Fun station din ang tawag silang World of Fun dire guys. And talking about this fun thing, nangurog na gid akong tuod dihang dapita kay di ko kamao mo drive a car pero why not give it a try? Mga bata pa gid akong kauban lupigan. Ug mo ning dapit na nakaingan ko nindot nday mapilog lumba. Nang baskaon pa man ako napilan. Seryoso lang kaya natang voice over ron guys. Sama sa kaseryoso sa akong naman nag-drive na ng dapita. Grabe sakit sa akong kamot kay kusog kay na akong gigunita ng minobila kay hadlok gud ko nga matumba or mabangga ba. Kay kung mabangga ka balik makasuna. So yes guys, we won the second to the last place. Sumoto kung talawan ka, huna-huna ang parihata. Kaya man day. This is Jai.